Mabulukon ng mga artworks o mural paintings ibida sa condominium project sa Mantawi City. Kamay kabahinan sa mga fire victims. Ipatabang sila sa pagpamintal nini pinagi sa pagpanindot sa lugar. Ang detalye sa report ni Nico Serino. Nangunay sa pagpamintal sa bungbong sa condo building ang mga beneficiaries sa proyekto. Bit-bit ang paintbrush, miabag sila sa pagpanindot sa lugar, agig preparasyon sa ilang pagbalhin. Dunahinoy mga local artists nga gikuha ang dakbayan nga nihimo ng daan sa outline, dayon ang mga mulupyo na ang mitiwas sa mural. Ang mga residente nga kaniadto nagpuyo sa maong dapit, wa pa masunog 5 ka tuig ang milabay, excited nang makabalik sa lugar. Nahinanguprasab sila nga hamugaway ang condo unit nga mo'y ilang kabalhinan. Basta ma-board ko sa balay, sir, na-adyo ko ka ng kuha ng pen to So magamit ng talent ini? magamit ito. Among pintalan sa una, sir, bangko naman dito. Kini inyo na yung kondo. Amo na gini ko yung Pinoyanan, sir. I'm sure that before me dihalat stay na ang matakaan daya mi tapos daghan magbibigay na mo mga daw ko mostly kung Matod sa City Planning Office, ang pagpanindot sa lugar parte sa pagpangandam sa pag-inugurar sa city-funded housing project. Ang 5 ka andana nga proyekto gitinguhang mamahimong usa ka green building o mahatagan og berde rating o certification. Natukod na sab ang building 2 sa Tipolo Residences nga gipabarog sa real estate company. Karong Agosto gitarget ang pagbalhina sa mga residente gikan sa CICC grounds padung sa housing project. Nico Sereno, Balitang Bisdak.